Mga kalangga. Mato naman tas trabaho mga kalangga. Kani si Langga. Kani Langga nako, ako ning ibilin sa silingan. O ako ni pabantayan dito kay adto naman tas trabaho inyo o may makabantay. Langga, ari Langga. Ari Langga ha. Ari. Ari Langga. Na. Ari. Tinoy Langga. Bili na ni silingan. Na. Lisod kayo mga kalangga. Kanang mabiyaan ta. Mabiyaan ta ba? Nga, way maka bantay bitaw sa bata. Ito na mi. Lisod kayo mga single parent ya, mga kalangga. Muna, lisod kayo. Ug kamo na amoy mga kuan. Na amoy mga away-away, pailob lang jud mo kay maparehas mo ani na tanawa maglisod nag-asa na ibilin. Bilin na mo sa silingan. Kay aron pabantayan kay ato naman sa trabaho. Pailob lang jud mo mga kalangga kay na aron di magkuan, aron di magsapir ba na ato mi sa silingan mga kalangga. Ako ni ibilin si Langga kay unya na pong hapon mo work mo si Papa ha. Work si Papa. No. Mo work si Papa unya wala may kabinan mga kalangga. Arin nga ibilin sa silingan. Arin sa silingan. Mo work man si Papa. Di pwede di ta mo trabaho man. Unsa may atong buhi ani kala Langga, unsa may itong ibuhi ni Langga? Wa man tay ibuhi ani. Ang bay sa mo silingan Balay sa mo silingan. Abot nami. Muni mo bantay. Bantay na. Bantay. Ayo. Oy, ibili na mo kon si Langga. Ibuta na sa sulod daw kay napakoy gibuhat dire. Ibili na to. Ibili na to si Langga. Ibili na to si Langga dire ha. Ari ni siya. Ako lang ni ibutang dire ha. Lisod kay ning kahimtanga Muna ka mo na mo yung mga partner ha. Panggaan ninyo na aron di mo biya. Once gani nga minyo na mo. Dire. Ayaw na mo gid pagkuan. Ayaw na mo pangitaglain. Ayaw na mo pangita. Kay ang bata maamong. Maamong gid ang mga bata, guys. Maamong jud. Dari na. Kay ato nang tas trabaho. Papa, abot ta Papa ha. Gikan mo Papa ha. Elang kuan ha. Bilin ti ka diri ha. Paabot lang wait lang ka Papa ha. Igbalik ha. Dooy bata oy. Love you.